diha kay madugay. Okay, amping. Ikaw ra diha. Wow! Asa nang pud siya? Ibili na lang na. Nilakaw na Ibili na lang ni kay okay mo ato patagama. Kumusta naman ka? Arang-arang na ka? Ano man? Kalain lagi ako mo. Sige, sige, pahuway. Bisan ngit-ngit. Asa na po kami siya mo ato? Tarararan, tarararan. Uwi na. Tarararan. Sige. Asa na po kami? Ako na ni ulan kayo ha, ulan. Pero orange cake sapatos eh. Siya kaklaro guys. Kami rin. Sige. Solicitation. Okay. Ikan panig buntag hantod karon. Hi, senses.